Juan Kapitulo 17. Human makasulti si Jesus niini, mihangad siya sa langit, og miingon, Amahan, miabot na ang takna. Ipadayag ang himaya sa imong anak, aron ipadayag sa anak ang imong himaya. Kay gihatagan mo siyag katungod. Ibabaw sa tanang tao, aron hatagan niya kinabuhing dayon ang tanan nga imong gitugyan kaniya. Ug kini mao ang kinabuhing dayon, nga ang mga tao muila kanimo, nga mao ang bugtong matuod nga Dios ug kang Hesukristo nga imong gipadala. Gipadayag ko ang imong himaya dinhi sa kalibutan. Gihuman ko ang imong gipabuhat kanako. Karon amahan, pasidunggi ako diha sa imong presensya. Pinaagi sa dungog nga akong gihuptan, uban kanimo sa wala pa buhata ang kalibutan. Gipaila ko ikaw sa mga taong nga imong gihatag kanako gikan sa kalibutan. Imo sila ug gitugyan mo sila kanako. Gituman nila ang imong pulong. Ug karon nahibalo sila nga ang tanan nga gihatag mo kanako nagikan kanimo. Gihatag ko kanila ang mensahe nga imong gitugyan kanako ug kini gidawat nila. Nasayod sila nga tinuod nga ako gikan kanimo ug mituo sila nga ikaw ang nagpadala kanako. Nagampo ako alang kanila. Wala ako magampo alang sa kalibutan, kundili alang sa mga tao nga imong gitugyan kanako, kay imo man sila. Ang tanang tao nga ako, imo, ug silang tanan nga imo, ako, ug ang akong himaya, gipadayag diha kanila. Ug karon muanha ako kanimo, dili na ako magdugay dinhi sa kalibutan, apan sila magpabilin dinhi. Balaang amahan, bantay sila diha sa gahom sa imong ngalan, ang ngalan nga imong gihatag kanako, aron sila mausa, ingon nga ikaw ug ako, usa lamang,